Pagdagmal sa usa ka magtutudlo sa usa ka pampublikong eskwelahan sa Leyte ngadto sa iyang mga estudyante, nakuhaan og video. Ang mokapin sa 8 minutos nga video nga kuha sa usa ka estudyante sa Burabod Elementary School sa Burauen Leyte, gipost sa usa ka Marlon Cruz Da-a Conde. Nakita sa video nga ang mga estudyante gipa-squat atubangan sa klase ug gibunalan sa maestro gamit ang silhig tukog. Miabot sa liboan ang mga mi-react ug mi-share sa nahisgutang video. Base sa phone recording, nahitabo ang insidente hapon niadtong Lunes, Oktubre 23. Ang video nakaabot na sa atensyon sa DepEd Eastern Visayas nga daling mihimo og investigasyon sa insidente. Daling gipatawag ang school head sa Burabod Elementary School ug ang hingtungdang maestro. Ug samtang nagpadayon ang investigasyon, gipasalig sa DepEd nga dili nila tugutan ang unsamang pagpanapat, diskriminasyon, bullying uban pang paagi sa pagpangabuso sulod sa ilang eskwelahan.